Auluhan. Amot lalo ni manhimot ami kung ang Ginoo ang nawala ang aking anuhan. Noon hanon daghang alamat ang nauunuma ang mga atawhan. Ang maayo mo, ang amuutan mo, nahanin, hulaw, Ginoo, ang aamunan mo, yung aalamaan o mo. Anunhan o ang anaonan at ang nanunun manahuan. Alamat anuman walang luman. Numan walay katapusan unaamangan niyo. Amun mga na inuunhin ito. Alamat, daghang alamat, nangilunamahan. Alamat, niunuan mo matawag. Auniin, alimutan na mo. Daghang alamat, Ginoo, paanan mo mga amhan, anhuan, amain, no amahan, alaman, ngani paanan na, among mga namuhi, daghang alamat, paaayo mo. Mga nanganghaan mo ang anhaw. Alamat namuhi, alamat ahon. Alan namu nanunamu, hanuan, manahan anun, daghang alamat Ginoo, na iaw, Ginoo at anang Ginoo, lamang maanahu at anak. Ginoo at iaw, ang amuan mo na yun, ang hinunmamu amin na mga tao, nga naaalala, alaman, anun mamun, walay katapusan, alaman, alaman, Ginoo alaman, Ginoo alaman, alaman, Ginoo anan apanahunan, daghang alamat Ginoo, anan paamo, mga namuhi, daghang alamat.
aan huan mo ng amain na alamat aan, alamat ang mga luha, alamat at anang mga iwanan, alamat aano. Wow. Oo, ang anta. Wala, maano na, magbati, maano na. Iya, mana, hi.